11 anyos sa batang lalaki misuway sa pagkuhid sa tabanog nga nasangit sa mga electric wire sa Matumbo, Pusok, Lapu-Lapu City ang nakuryentihan. Si Luan Merondina sa report. Sa video nga kuha ni Ina Queenie Abalde, makita ang 11 anyos nga si Mark, di tinuod nga pangan, nga naghigda na sa atop sa Matumbo Daycare Center. Pipila ka gutlo, misaka sa atop ang amahan sa bata, uban ang uyuan sa bata, ug laing silingang lalaki, aron tabangon ang minor de edad nga biktima. Usa sa mitabang sa bata, si Marvin Arisgado. Wala mi kanang kuha to, gialsa na mo. One week kahibawag sa imong buhaton, gialsan lang namo para maluwas ng sa kainit sa asasin. So wa mo na kuryente kapil? Wala man kay ang katong iyang gigamit nga puthaw. Nalabay man. Moto gi dali na magpa panaog. Matod sa grade 4 student nga kaduwa sa biktima, nagtabanog sila niadtong higayuna dihang nasangit sa wire sa kuryente ang ilang tabanog. Anin ko nga ayon ang kuha na nagpadayon man siya saka. Na, yan ang pasagdanan ako siya, magkat-kat. Na kurentihan na lang. Tingaman ko na ining buto, niadto ko dito, ay abi na ko kung bata. Paglantaw na ko kung bata na dihan, pero tinahadlo ka, lakaw siya dito, kung kinsa man to, siya, paglantaw na ko sa atop, wa na nito skig na. Matod sa inahan sa usa sa mga bata, wa siya magkuwang sa pagpahimangno sa mga bata nga di magtabanog. Gani sa wa pa misaka sa atop sa daycare center ang biktima, gibadlong pa kini sa lain nilang silingan. Kapila na badlungon sa iyahang ina-ina, pero dili man na magpatuo. Kapila ko na badlong ato kung gipapuli gani. Ya, di man ginato mapunggan kay maghimo mong gislag tabanog, wa tay mahimo. Nunod sa hitabo, nakasinati og pagpidok sa kuryente ang sitio Matumbo. Pipila ka gutlo naabot ang mga sakop sa Lapu-Lapu City DRRMO, kinsa midala sa 11 anyos nga biktima sa Lapu-Lapu City Hospital. Matod ni Dr. Debra Custodio, hospital administrator, nga nahiagom ang bata og second-degree burn. Ila na kining nahatagan sa saktong hydration ug napaubos na sa laboratory exam. Pag-abot, although awake pero combative, irritable. So, di pa relax o sa patient. Dugang ni Dr. Custodio, mihukom ang mga ginikanan sa bata nga ibalhin kini sa usa ka pribadong tambalanan kay aduna man sila'y medical insurance. Sa Ordinance No. 16-033-A-2022, lakip sa gipa-regulate ang pagpalupad og tabanog sa dakbayan sa Lapu-Lapu, ilabi na kay dinhi nahimutang ang Mactan Cebu International Airport. Nalatid usab sa ordinansa nga responsibilidad sa mga ginikanan ug legal guardian sa mga bata ang pagbadlong aron di kini magpataka pagpalupad og tabanog. Positive ko ma'am nga na-disseminate gina nila ang kuan ang kana nga informations nya. Mawala dili gyud gini first time gid nga ordinance dugay na gini siya. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina. Balitang Misdak.